Ikaw, Balita! Kamunggay sa health pampatibay. Ang kamunggay mauna siguro ang tanom nga imong mabalaan nga dunay solusyon sa tanan. Makatabang kini sa pagpababa sa imong blood sugar, makapabalik sa makunot mo ng panit, makapugong sa imong arthritis, ug makatambal sa imong diabetes. Puno kini sa mineral, antioxidants ug bitamina. Maong dili na ikatingala nga pag magluto na imong lola og tinola, kini ang mubida sa inyong kasirola. Matud pa sa Fogarty International Center ang pagkonsuma sa kamunggay, makapalig-on ug dili makaptan og tambok ang imong atay. Busa sa sunod na magluto ka sa inyong balay og tinola, ayaw kalimti ang kamunggay bisan pila lang kapalwa. Bida ang good vibes sa bawat balita. Kini si John Lloyd Morales para sa Balita. Ikaw, Balita!